Karong panahon na daghan kay tag mga kahadlok. Ang number one gyud ron nga naghatag na tog kahadlok mao gyud ning pandemic nga COVID-19. Kuha ba mo mahadlok ani? Kuha mo mahadlok? Istoryahin. Ang sunod nagikahadlokan nato kanig yung wa tay kwarta. Hadlok gitagway kwarta. Hasta pare, hadlok way kwarta, way kolekta, hadlok kayo ni. Ana. Lain pag yung kahadlokan na to, kanang mubati atong naong. Hadlok di tangan lag batig naong. Muna, bisan ka tong mga tinuod yung bating naong, sama ning nagwali, ning kamot yun. Nga naay mo like sa Facebook. At least ba, ma-affirm na digid kayo siya tantong batig naong. Kamo, di mo mahadlok ng anlan mong batig naong. Lain pa yung kahadlokan na to, kanang mahadlok yun ta nga matiguang. Daghan kayo yun nga di mo sugot nga lag tiguang. Kamo, sugot mo ganan mo tiguang? Daghan kayo. Di yun mo tugas, edad. Bisag ang linaktan, nagtuga, nagyos ka matuura. Sige, pag yung pamakak, adang edad. Hadlok kita. Ana, no? Ngayuban, hadlok ng mga ungo, hadlok ng mga multo, hadlok ka ng white lady, hadlok ka ng mga unsa panadihang mga kalag na malik. Ano ba? Ayaw diha kay naikalag. Hasta ganing kanay among kumbinto, hasta nun ako madana lang sa kus kahadlok. Naamon ko yung naglingkod anang hagdanan. Ako na lang usasan manaog. Ala, magian po na akong kalingkod. Natakda naman noon kus kahadlok sa noon. So kining kahadlok makaguba gid ni sa atong kinabuhi. Ang kahadlok ba makaguba gyud. Makawagtang sa imong kadasig, makawagtang sa imong mga nindot nga mga panglantaw sa kinabuhi. Basta mo sugod na nagsugod ang kahadlok nimo, gub-on gyud kana. Mao gina siya. Pero dunay kahadlok nga gipresentar karon sa atong mga pagbasa nga atong gihimo dias atong tubag sa salmo. Nindot kay ning kahadloka kay gitawag og bulahan. Sa tuy atong tubag, bulahan sila nga bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Kung ang ato ganing kahadlok gisentro dihas Ginoo, bulahan ka. Pero ang imo ganing kahadlok, tua sa laing mga butang, di malas ka. Nakasabot mo anang kahadlok sa Ginoo. Kamuron, mahadlokon mo sa Ginoo o abusado sa Ginoo? Ito ba? Wagin mo iklaro lagi. Kung ikaw mahadlokon ka sa imong ginikanan, sa may imong buhaton, isip anak, ang tanang gisultis imong ginikanan, imong yung sundon. Pero abusado kay kas imong ginikanan, ang tanan niyang gisulti, imong yung supakon. Kana, mo na siya. Nya, kumusta mamoron? Mahadlokon mo sa Ginoo o abusado? Gituman ba ninyo ang tanang gisultis Ginoo? Ala, katay mo diya. Balik na po taning pangural. Wagin agisogos Ginoo. Balik na po taning paningil sa utang. Wagin agisogos Ginoo. Balik na po taning mga puyo-puyo. Ngaway mga kasal. Wagin agisogos Ginoo. Balik na po taning pre-marital sex sa mga batanon. Pilgani usahin niya na. Niya, wagin agisogos Ginoo.
apil na po ng pagsigigtanaw anang porn, diha ng internet, wa ginagisogos Ginoo, hasta pang mga bana mo tanaw, dito na lang mo tanaw sa inyong asawa, ari na lang naspari ng uban. Niya, gisogo nas Ginoo. Kanang imong pagkahadlukan nga mo pasulod anang naang mga tao sa imong balay, gisogo nas Ginoo o gidili. Gidili na. Pero nganong imo man ang gibuhat? Nganong imo nang gibuhat? Kay wa ka mahadlok sa Ginoo, nahadlok ka sa laing mga butang o laing mga tao. Kana lang akong advicean ini kumpisal, pader nagpuyo-puyo mi, nakula dako ra ba kay dang sa day sa maulagi pader oy duha na gani among anak. Niya nganong wa man mo magpakasal, wa palagi may kwarta pader, nahadlok sila sa kwarta kaysa Ginoo. Ginahanong kasi mo magpuyo-puyo, nga man ka mo'y kwarta. Nanda naman sad mi anak pa din ako. Pagbuwag lang mo, adi na madaha pa din. Uy, nanami anak. Nakunyag mamatay na imong bana karong gabi. Ay, simbak ko sad pa din. Simbak ko sad. Mahadlok siya mamatay iyang bana. Pero di siya mahadlok nga maimpirno ang iyang bana. Apil na siya. Apil patingali ang ilang mga anak. Wa siya mahadlok na. Ang iyang ikahadlokan, nga di ka sila magkabuwag. Na di unta mamatay ang iyang bana, pero gipatay na nila ang kalag nilang duha. Hain man ang imong kahadlokan diya. Di ba? Nakaroon unsa man ning kahadlok nato sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo, the fear of God, matud pa sa Book of Wisdom, the fear of God is the beginning of wisdom. Unsa man ang wisdom? To know the will of God. Ang wisdom ba, lahi mo nas knowledge. Ang wisdom, kanang makahibaw kag unsay kabubuton sa Ginoo nimo karong adlaw og sa imong tibuok kinabuhi. Mo nay wisdom. To know the mind, the will of God for you. Nya, kanus-an na siya magsugod, matod pa sa Book of Wisdom, magsugod na inig kahadlok nimo sa Ginoo. Kay mahadlok gani kas usa ka tawo, imong susihon ang tanan niyang batasan. Imo siyang panid-an og maayo kay hadlok mo kaniya. Di ba? Pero lahi lang ning atong kahadlok sa Ginoo, nganuman kay ang meaning day anang mahadlok kas Ginoo, tungod kay ang Ginoo buutan man kaayo, tungod kay ang Ginoo mao may nagbuhat nato, ang Ginoo may naghatag nato sa tanan. Ang Ginoo man mo'y nagpasuso nato, ug way Ginoo mga matay man ta, kay siya may naghatag nato sa atong kinabuhi, nagatiman sa atong kinabuhi adlawng tanan, inig kahibaw nato ana, ang kahadlok da is Ginoo, equivalent na sa atong love of God. Ang kahadlok da is Ginoo, mauday ang atong paghigugmas Ginoo. Kanabang mahadlok tang mahimulag sa Ginoo, kana bang maliwatas o sa kabata nga masuso nga gikogo sa mama, unyag kuhaon gani sa laing tao, muhilak dayon, kabantay mo ng bata. Ano ba mo'y bata? May pamanong pari, kay bao pa man. Na mo'y bata? Danawa, di ba, inikuhaan naglaing tao nga bagong kamot bang, kisi-kisi ginang bata yun. Kana unta bang kita, mahadlok unta tang madistansya sa Ginoo, mahadlok unta ta nga laing kamot ang muhikap nato, ang kamot na siyawa. Mahadlok unta ta nga kanang lain ay mudahan nato. Ayaw kahadlok nga mamatay, kay ang kamatayon naa man as kamot sa Ginoo. Ayaw kahadlok nga masakit, kay ang sakit pwede man na ayuhon sa Ginoo. Ayaw kahadlok nga matiguang, kay ang katigulangon pagbuot man as Ginoo. Ayaw kahadlok kung maunay imong naong, kay gituyo man naghimo sa Ginoo. Ikaw ra may dunay naong ingon ana, kani akong naong, ako ra say dunay naong ani. Pangita mo tibok kalibutan sa 7 billion katao, kita ba magparehag naong padersyano? Ngita.
Nay po pareha, pero tapara, di ba mas arang-arang yun ko. Di, mas bati tingali ko, mas arang-arang to sila. Pero di yung kakakita, oy, nga parihas. Nga nga mag-uol man ka, nga gituyo o naghimos Ginoo, ngay nana imong naong. Nga mag-uol man kag muputi ng imong buhok, pagbuot man nas Ginoo. Nga maday munipis na imong kilay, o mukatag na nag-i-arrange man nas Ginoo. Ang wa gi-arrange sa Ginoo, kanang badlis. Kanang pakulor, mo nay way pagbuot ang Ginoo dia, gasupak-supak ka. Nganong mag-uol makagsudlo ng inyong balay sa mga kawatan, nga pagbuot man nas Ginoong ihatag ang tanan ngadtos mga kabos, kabos man ang kawatan. Di ba? Uy, tubag mo eh. Nga nga naman sa mag-uol kag patyon kas tulisan, nga ang tulisan, imo man ang gihigugma, kay gihigugma man nas Ginoo ang labing ubos, kanang mga tulisan, mga labing ubos man na. Nagpatyon ka, ingon mas ang Ginoo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Mao bitaw si San Pablo sa unang pagbasa, niingon siya, mahimo unta tang panig-ingnan, unsaon pagpuyo, subay sa kabubuton sa Ginoo. Ingon siya, tanawa ragod ko, katong gapuyo pa ko diha ninyo, tungod sa akong gugma ninyo, di ko gustong mabugatan mo nako. Dili ko gustong mahimo kong burden nganha ninyo. Kinibitaw rong atong renovation sa simbahan, naningkamot yun ko, nga isip Paris Priest nga mi-permit diini, miuyon aning atong pagsigi din highimo aning mga projects, panahon aning pandemic, nagampo ko sa Ginoo nga dili unta ni mahimong pabugat sa atong kasing-kasing, dili unta ni mahimong kabugat sa mga parishioners. Kadungog ba mo, magasigi kog paningil ninyong bayad? Kadungog mo ha? Wow, uy, sa mubayad lang. Ang mubayad malangit, ang di mubayad, kahibaw na asa mo. Maura na akong isulti. Wadyo ko maningil, nagpada bago ko ninyong mga sobre. Wa, nagsikan koleksyon bago ko. Wa, ang mga organisasyon sa ako bagong gipugos, na mao gini inyong kuta. Tubag. Wa, niya, nahitabo ang atong proyekto. Nga naman, akong gisalig sa Ginoo, yung Ginoo, isulti lang. O tanawa karon, ang atong 500 slots para sa atong bag-ong lingkuranan. Hibaw mo pila na inahalin. Sige mo kong baligyaan eh. Uy, karon, nakhalina na tag 92 ka-slots. Oh, hapit na mo 100. Nya kaya ato man ning girilit sa Holy Rosary, nakahuman naman tag 1 mystery, 50 ka mga slots, mao man na 5 decades, 50 Hail Marys, nakahuman na ta. O karon hapit na mo duha ka mysteries, 8 na lay kuwang. Oh, yung inyo ning pakyawon wa na karon taon-taon, duha na ka mystery. Nya kay napuo man ni ka mysteries, 8 na lang say kuwang. Magid mo malipay tanaw sa mga niya bedaghan nga nang hatag gikan din out of love gani natandog ko sa usa ka bihatag siya Father, pero dili ni karon nihatag pud siya ani karon, pero nihatag pud siya atong sounds. Ingon katong sounds mga tag 20,000 dunay ni testimonya ni text na ko atong sangadlaw. Ani message ba sa messenger siya nga, Father, abibiyan nimo no, gimilagruhan ko, na kung ano man, gimilagruhan kong San Vicente Ferrer. Kay nalipay man jud ko, Father, nga niingon ka nga naamoy slots para sa sound system. Niingon dayon kong muangkon kong usa. Pero sa tinud-an ay, Father, wa gyud ko'y kwarta. Porti na nun akong problema ha, unsaon ako pagtuman sa akong gisaad, kay nisaad man kong muhatag. Unya, wa man ko'y kwarta. Pero na siya negosyo. So paghuman ko niya itong saad ingon sa San Vicente, o gusto kang imo kong pahatagon, tagay lang ko gamay nga kanaganing kuan, mahalinan lang ko ani akong negosyo, kaya yung negosyo kanang halin-halin, deal ba deal. Mahalinan bitaw kuno siya tulo ka items nga dako-dako yung presyo, hapit kuno gi pilo-pilo og kanapo tong iyang gi promise dinhi. Karon magpada ko no siya, apil pa sa Reverend Leo.
Reverend Leo ay daluyo. Dako kay ngisi. Si apil sa ning dikon pa der kay nagrasihan ko nako samot na jud ka grasihan kay giapil nimong dikon. Okay. Init pagod kay ni grasya ang dikon kay mga buotan ni kay sila di man sila magpakasa kay before God ordination inighuman anha na. Pero before ordination, holy kay ni sila. Oh, tanawa Reverend Leo, di ba sidlak-sidlak ka holy, retreat, recollection, ampo gina sila maayo anak kay before God sa ordination inighuman tanawa ning gawali. O mao na. Ang samay akong punto dinhi ang nanghatag sa diay dinhi sa atong parokya out of their love for God. Bisag hain pa na silang suukas kalibutan, dili sad biyaan sa Ginoo nga magmasulubon tagbahon sad mo sa inyong panginahanglan. Congratulations sa nanghatag. Ang wa mo hatag, kibaw na mo sa inyong buhaton. Sige, manindog na ta.